Comelec Lapu-Lapu City nagsugod na sa ilang off-site registration alang sa barangay ug iski elections. Ano ang report? Ning unang adlaw sa pagpahigayon sa off-site registration sa Comelec Lapu-Lapu, una nilang gibisita ang Barangay Paho. Butang nga gikalipay usab sa mga mulupyo sa dapit nga wala pa makaparehistro alang sa umaabot barangay ug SK elections. Yes, kay dool ra. Yes, kay dool ra nya. Dili ra hasol magkanang sakay-sakay pa kay kasplete. Ug mga adlaw, ang mga residente na usab sa Punta Enganyo ug Mactan ang ilang padulan. Pagka Biyernes, ang Barangay Buaya ug Bangkal. Sa Sabado, ang mga taga-Ibo ug Pusok. Sa Lunes, balik sa Comelec office ang ilang registration. Apan inig ka Martes, mag-offsite na usab sila alang sa mga taga-Barangay Agos, Marigondon ug Suba Basbas. Sa Enero 11, ang mga PDL na usab sa Lapu-Lapu City Jail ang ilang iparehistro. Sa musunod nga mga adlaw, bisitahon usab nila ang ubang mga barangay sa mainland Lapu-Lapu. Sa Enero 17 hangtod sa Enero 21, ang ilang itagana alang sa offsite registration sa mga taga-isla. Mato ni Attorney Janet Lamban, election officer sa Comelec Lapu-Lapu City, gikalipay niya ang ipakitang interest sa mga tao nga sayo nga magparehistro. Sukad mibalik ang registration sa Comelec niadtong Disyembre 12, may 3,094 na nga nakaparehistro. Bisan sa dito sa opisina, kay nagsugod man taan ni kadtong December, so okay lang, na-cater yun nato sila. Then, pagbalik sa nato gahapon, ubay-ubay na sa daning adto sa opisina, so okay ra na-cater. So hopefully, ang last day, dili na yun adto nga grabe kadaghan, no? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisda.